karadyo, aniya na sa ng atong bagong drama gikan sa RMN Drama. Nga makalingaw, makahilak, maka-inlove, o makalagod. Maong ayaw ninyo si Piata sa pagpaminaw ang atong mga drama. Ug daghang salamat sa mga nagpadayon ug suporta sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya. Ug padayon lang ta sa pagpaminaw mga karadyo. Maong ayaw kalimot sa pag-subscribe and like kadaghan pa tang maabot nga mga drama. Thank you very much everyone. Balagtigi. Madam, may tamak na ta sa tubig. Dihang dapita, Ha? dihang dapita, na dihang dapita ang imong bana. At na siya sa laod, na sa ilaw sa dagat. Oh, O gunsa? patay ng imong bana, Laura. Dili! Dili ka na tinuod! Dili! Madam! Pasaylo ako. Mao ka na akong nabasa sa akong Madam! Madam, dili ka na tinuod! Dili ka na tinuod! Ikakuha na lang siya sa mga tao nga makakuha niya sa ilaw sa dagat. May mga kaila ko. Tawagon ko sila. Tanawa! Kunon sang imong nakita sa imong nagdagay ng tubig, Haring Aqualos. Patay na ang lalaking niilog ni Ibrian. Gikan kanako. Pinuod ba kini? Maayo nga gibuhat mo kanako, Pig. Maayo, Pig, ipatay mo siya. Wa ko siya patya. Unsa? Sige kaingon ko na iksuon ko. Di ko makaako sa pagpatay sa lalaki nga akong gimahal. Nahigugma ko ni James. Og di na siya mahibalik ni Laura. Tanawa, Haring Aqualos. Sudo nga ang akong gibuhat. Nahimuot kaayo kong nagtanaw. Ay, nagawin na may dagat-dagat sa pinagay. Kaya nasunog pag luto ng ulo. Ah, ma'am. Nana, ma'am. Nakita na namo ang imong gipapangita. Patay na yung tao siya, oy. Daghang paso ang lawas. Nya, misundot pa ang mata. Ay, kuya. Anong gitugot mo man nga mamatay ang akong bana? Galit ko may kulwana. Ingon sa gilubok ang akong dughan sa kakupang. Paano ka? Magawas lang ako din sa bahay. Huwag mo kinakit ang mga butang na huwag makapahinom ka na ako kanyan to. Jeff, diyan ako. Niabot na si Dayan. May gilakaw lang ko. Ngano bang wa ka man mo pahuway? Doon na pa'y mga paso ang iyong mga lawas mo. Tambalan ko una na. Ako lang tambal. Hain ang tambal. Jeff, asawa ko ni mo. Ngano bang ingon sa may ikog ka man ako, ha? Ha? Sa dito ka pa sa ospital, ako ang nag-atang nimo dito. Aw, kinsa pa man di ay. Ako na cute, kaya ako man ang imong asawa. Wa ka na may ginikanan. Ug bugtong kang anak. Dugay na ko sa ospital. Oo. Pero sa ko nakita, gining naangkon kong mga bunog. Ingon sa pag-upakin eh. Aha. Dugay lang nang naayo. Dali na, ato na ng tambalan. Ako ni tambal.
Oh, hay na nga ko mga tambal. Uy, hala. Uy, hala. Si Dong James nang gisod sa lungon. Uy, ta. Nagpahibaw na to ang atong silingan. Nagpahibaw na ako. O nga. Ito silingan niya mo na lang iyang nakitaan. Nga nagilak pag-ayo si Inday Laura. Nga nagdako sa patay lawas siyang bana dito sa baybayon. Uy, hala. Uy, Ginoo itaw. Ano magkaib na namin magkamakuyawan? Ginoo, si Wasay ni Ginoo. Mo din dali kay ko midagan pa doon sa obos. Mo dito nga. Mao na dito pag-adtuan ni mo. Oo. Ay, Ginoo. Ay, Ay, Santisima. daan pag yun ko, Santisima itaw, Wasay. Ginoo. Si Wasay ni. Unsay Ay. daan pa? Ha? Unsay daan pa? Irang! Kay wa man dayon mahibalik din sa karaang mansyon si Dong James. May dautan yung nahitabo. Ay, mao lagi. Katuging akwalos. Ay nga no man sa buoy nga may ani man din si Day Laura. Ipalayo gani siya din dapita sa iya mga ginikanan. Ay, nalag mahayos dahil, Laura. Oy, hala. Kay matod pa itong tiguang abat nga si Elastika. Bisa pagdilimuan hidinis dahil, Laura. Nadumduman na itong oko'y pakan nga dako. Ay! Sisos! Ay, Ginoo! Kasi malipat ka, suwasayin daw ni Ginoo. Wala na din naman Militi man. Uy, mahimo ba? Di na tabagisgot, ana, Wasay! Si Wasayin daw ni Ginoo! Ay, kasantay sa oy, atuon ko si Inday Laura! James, anak ko. Anong naigon man ini ang gidangatan sa atong pagpuyo? Kalit nga biabot ako do sa atong kinabuhi. Mahal ko ikaw, James. Mag-unsa naman ang kuhog ang atong anak. Day, gusto na ito. Oy, kagakos maguntahan ka diha sa lungon sa imong bana. Ayaw taon palabi, Day. Nang, dili ko makadawat ng tiraga. Dili ko makadawat. Dam ko kiniktanan. Dam ko ang tanan. Day. Naa naman na, Day. Wa man ka magdamgo, Day. Gusto na, Day. Huwag dili ko magdamgo. Ay! Malipayon! Lagi ka! Unsa man? Naman? Unsa ka? Malipayon ug mahimuot ko sa gibuhat ni Kupit. Unsa dahil gibuhat ni Kapit? Haling ako ilos. Nakita na nila ni Bria si James. Kung mahu ka na, gibalik ni Kapit sa mama ang lalaki na nagkapapitik siyang kasing karol. Wa! Ingon ka na ibalik na nila ni Ibria si James ang iyang mahal siyang kinabuhi. Ilong! Suko ka! Suko ka! Usin mo! Ilong! Suko ka! Sa pananaw lang ni Bria, Nga, suko ka! nga patay na ang lalaking niilong kariyagikan ka na ako. Nakasabot na ko! Maayo kayo nakasabot ka na litob. Litob gihapon, bisag nakasabot na! Suko ka! Atol na unya sa patay ang buwan. Nga, suko ka! May pagkabuhaton ko, tiking. Nga saman, suko ka! Ilong! Gusto ang isugyot ni Kupit. Gusto. Hala. Oy, kaon mo diya, kaon. Kamulay ko ang mga pagkaon diya sa lamisa, ha? Nagkamulay ko tawag kape. Lahot na ninyo. Wa man ay gasto. Wa man mo ibayad, ana. Di mo na pabayaran. Kay libre man na, bilar man na. Hot na ninyo. Hab-hab mong mayo. Hala. Adi, arag kapuyo na papangin yung kinaon. Hala. Ada. Ingon hilang, hilad. Oy. Kamo, mga sipat. Ayaw niyong dadaan ng paanong kapis inyo, ha? Kay ngilad gihapon. Kagon yun mo, kay kawat man ang inyo, ha?
Wasay ni, wasay. Hoy, hoy, hoy. Hilom, ay. Kadaghan na ba ni mo gisulti diha? Hala, hab-hab mo diha. Naunsa Hab-hab mo man ng kaon mga wasay? libre. Hilom lagi. Wa mo gasto. La mo anhilabog manay mamatay. Hala, sige. Hab-hab, subad mo diha. Hilom May lagi. na mga hilo mo. Di, bas may man mahibaw ni namilan nga. Ngilad na mga awat silang pagkaon, gikas naman yan. Oy, Hala. wa gyud laing termino, ana. Magawat yun. Aw, Pasag di na sila diha ay bisag unsaon nilag kaon. Di Aw, man na. yun ang mahurot tayon ba? Oo, no, daghan man na. Pero ako lang silang pasidanaan ba. Magda niya na bugid di mahurot og dadon. May na mutuot ag ginagmay ba, dili lang dinagko. Ay. Tanawa hala. ko si Day Laura, oh. Oy, hala. Oy. Taon-taon na nagasigig dungaw sa lungon sa iyang bana. Oy, kaluoy in taon. Oy. Kinahanglang kasultihan nato siya sa matuod wasay. Oo. Bahalag unsay Oo, wasay. mahitabo nato. Ha? Minga nga manggod ng baba mo. Tako pa kay masod na naglangaw. Hadlo kag di malas. Kalalaki ni mong buhat wasay. Oy, kinsam ko di ba ko di malas bi. Wasay ko. Natagbaw kita ampos Ginoo nga. Dadi mo'y nasuntaw niya, di malason na noon. Kinahanglang kasultihan yun nato si Inday Laura sa tinuod. Ay wasay. Ayaw, gitirak, ayaw. Kung naluwad pagkasul atong amo, ayaw, pugngin ang gibati mo. Piligrong mabuang na. Ay, Oy, wasay ko. Ako pa'y kunhon. Hinumdom ka. Siya nawa yung anak. Emosyonal kaayo. Gasigig hilak. Niya karon namatay si Dong James. Natanawa. Gagak ko sa lungon siya bana. Nawa. Wala. Kung ato pa idugang ng atong nahibawan, ato ni isulti, awa na. Malahos gina siya kabuang. Gwapar ba niya na mabuang lang. Agoy, hala. Oy, hala. Oy, hala. Nainindot nga ba nga mihunong sa tungod ining karaang mansyon? Wala. Oy. ay husto. Ay. Di ba ka na maong gipatawagan ni Inday Laura kagani ha? Ay, Ginoo. Ginoo in taon. Hinumdom pa ka na ako, Ginoo. Wasay ni Ginoo. Hala, Naunsa pa, mga ay. parinti na nilang Don James. Naa si Inday Laura. Kasudong sa patay niyang bana. Ang Inday Laura, kining miabot ang mga paryente ni Dong James. Oy, wa makadungog na ako. Mitutok raman sa lungon. Day. Oy, Ginoo ko. Naapagkaan siya sa maayong pangunahon na si Day Laura. Nga mitutok naman lang ni siya sa patay niyang bana. Day Laura, naapa ba ka sa maayo ni mong panghunahuna? Nalingaw ba mo? O naglagot? O gikilik? Maong ayaw niyo si Piata o paminaw sa lain na sadnatong mga episode para makasubay mo sa atong mga sunod pa nga mga sugilanon dire sa drama sa RMN. Daghang salamat!